Gilimod ni Pedro si Jesus. Lucas Kapitulo 22 versikulo 54, 62. Gidakop nila si Jesus o gidalang adto sa balay sa Pangulong Pari. Misunod usab si Pedro, apan didto lang siya sa layo. Didto sa tunga sa tugkara naghaling og kalayo ang mga tawo ug nang lingkod didto sa duol aron mainit-initan. Si Pedro nagpaduol usab didto kanila ug milingkod. May usa ka sulugoon nga babayi nga nakakita kang Pedro nga nagalingkod duol sa kalayo. Gitutukan niya si Pedro, ug mingon, kini siya kauban o sab ni anang tawo. Apan milimod si Pedro nga nagingon, Day, wala man gani ako makaila kanya. Wala madugay may nakakita na usab kanya nga lalaki nga nagingon, ikaw o sa usab sa iyang mga kauban. Apan mitubag si Pedro, dili oy. Dili niya ako kauban. Mga usa ka oras ang milabay ug may miingon na usab, tinuod gayud nga kining tawhana kauban niya kay siya taga Galilea usab. Apan mitubag si Pedro, dili oy. Wala ako makahibalo sa imong gipenalty. Samtang nagsalti pa si Pedro, mituktugaok ang manok. Milingi ang Ginoo ug gitutukan niya si Pedro. Anya na hinumdaman ni Pedro ang gisulti sa Ginoo nga sa dili pa motuktugaok ang manok, ilimod na niya siya sa makatulo. Busa migawa si Pedro ug mihilak gayod sa hilabihan.